Lungsod sa Minglanilla nga sumpay sa Metro Cebu ug diin ang dalan usa sa pinakabisi ang pamutangan og CCTV camera. Adunay live report si Femmarie Dumabok. Fem. Yes, Lan, mas gilauman nga mas mapadali ang pagsulba sa problema sa dagang sa trapiko sa lungsod sa Minglanilla kung mag-operational ng ilang command center sud ning Buwana. Sagad makasinati og bumper-to-bumper nga trapiko ang National Highway sa lungsod sa Minglanilla ilabi na kon peak hours. Hinungdan nga subsob ang ilang pakigalayon sa mga nagdumala sa trapiko sa silingang mga syudad, ang Talisay ug Naga. Tungod usab sa trapiko, pipila ka disgrasya sa daan ang masinati. Hinungdan nga ang kagamhanan sa Minglanilla pinaagi sa Minglanilla Traffic Commission, nagpatukod sa ilang Minglanilla Traffic Command. 32 ka mga CCTV camera ang gipangmuntar sa National Highway ug sa sulunon nga mga dapit. Ganihang buntag ipaubos na sa seminar o training ang mga sakop sa Metcom. Actually, na sa previous na CCTV monitor area that was 2013 until 2019. And then incidentally, wala na ito nagamit. So nahimo na siyang COVID facility karon. And then karon, i-work out actually last year pa ni nga koan proposal. And then karon, completely nanagit siya. Matod ni Sanguenza, nga gawa sa dinalian unya nga pagsulbad sa naghuot nga trapiko, masusi usab ang tinuray nga nitabo kon adunay mga disgrasya. Ila usab gitan-aw nga makatabang kini sa kapulisan ilabi na sa ilang kampanya batok sa bisan unsa nga krimen. Like mga kana mga incidente, traffic incident, bangga o mao ba mga transportation nga differential factor nga makatabang gikin sa ato ang lungsod sa Minglanilla. As far as traffic is concerned, crime is concerned, and kanan. Sa laing bahin lang, nakahimo na og pasiunang pakigalayon ang mga pangulo sa mga nagdumala sa trapiko sa lungsod sa Minglanilla, Talisay City ug Cebu City sa angan nilang buhaton kalabot sa posibleng mas paghuot po niya sa dagan sa trapiko sa ilang mga lugar karon nga nagamit na ang Cebu-Cordova Link Expressway. Lan? Dagang salamat, Femmarie Dumabok.